Hello mga ka-listeners, maayong gabi mga ka-listeners. Ang oras alas 6:24 no. Nadi ako diri sa simbahan kay musimbaw ta ko ganina. Unya kay wala man day misa day. Sirado ang simbahan mga ka-listeners no. Una nga mingaw kay diri sa simbahan ron kay ako rang usa nagtikaw-tikaw no. Nya ning hapit na lang ko intro vlog mga ka-listeners kay para di po masayang akong pag-abot diri no. Di po masayang akong pag suroy ba pag simbaw ta no anja wa man day sirado man day no kay Semana Santa maro no. So ting pamalandong ron mga ka-listeners no mauna nga nag-intro vlog ko karon kay aron makahibalo mo nga ang akong channel sa una aw nang gi-uploadan og Lenten drama no. Lenten drama pagka 2019 pa to siya nga drama no. So ang uban mao ya akong i-upload diri sa ako ang John Kent Anuta karon kay aron makahibalo mo nga naka-upload ako sugod no sa ako ang karaan nga channel no. Mo na nga mag-upload lang ko diri Lenten drama. Pinili ra kay adto man ako i-upload sa kuan sa karaan akong channel no. Nya dili na ko to i-monetize man kay para di na ko matanggalan og music no. Mo na nga nagpaybalo na ko ninyo diri sa akong vlog karon kay basi ang uban dili wala kay balo ba no. So naatay nasugdan na og upload no sa Lenten drama nga pagka 2019 pa ni siya nga Lenten drama. So ang channel nako nga karaan sa una RMN Drama Listener no. Timan-in niyo mga listeners no aron makadong mo dito ba kay makapaminaw mo sa Lenten drama nga atong i-upload no mga sa mga Lenten drama sa 2019 nya nasugdan na ako ang 2019 no. Ang 2020 na po akong i-edit pero di na ko tanggalan og music no. Gawas lang kung i-block gud kay mapugos og tanggal sa music mga ka-listeners no. Pero partially block naman ang sa 2019 na partially block lang. So sa ubang country block siya pero diri sa tos Pilipinas kay ma-play man no. So wala na ko itanggal ang music. Pero sa uban nga i-block yun mapugos kog tanggal sa music kay di man ninyo ma-play no. Gawas nang kung partially block kay okay ra kay ma-play man ninyo mapaminaw ninyo. Pero sa mga i-block yun nga di na ma-play ako jud nang tanggalon ang music no. Pero ako nang ako nang i-upload kana mga Lenten akong i-upload dito kay dili na ko i-monetize no. Kay nindot man maminaw kag pamalandong gud kay naay mga pagtulunan ba no. Nya kuan sa din ako sa nang dedicated ba no nga maka hinuklog sa tagsa kagalingon mga ka-listeners kay nindot man ang mga Lenten drama no naay mga pagtulunan ba no. Nya kuan dili na ko siya i-monetize no. Gawas lang diri sa John Kent Anuta kay ako lang i-monetize na kay aron makahibalo sad mo ba nga kay ga-intro vlog man ko no para makahibalo mo nga natay nasugdan na kung upload no. Kini ako ra nang gipili ning naa diri kay kuan para makahibalo mo nga nakasugod na ta sa tuang karaan sa ako ang karaan nga channel no. Kay sa una mga ka-listeners ang ako ang kining John Kent Anuta mao man ako ang main channel. Ikaduha tong RMN DYHP Listener mo to ako ang channel nga ka-vibes mini Geos Giftmark sa una no. So ug kanang akong channel nga RMN DYHP Listener mao na siya ang nahimong John Radio no. Kay bisag kung saon ako apply sa una di gud ma-approve reuse content kanuna ito no. Sayang kayo ang mga tag-as nga views atong maong channel no RMN DYHP Listener. So ako lang gitry og usab mao tong nahimong John Radio. Nya pag-apply na kog balik John Radio na wa gyapon ma-approve tong kay reuse content gyapon. So napugos kog delete sa mga drama isang tag-as na tag-views na nahurot akong delete. Aguban gibalhin ako diri sa John Kent Anuta tong mga asoy nga sikat ang Encantadang Igat katong ang itlog sa agta higante higante nga nabilanggo sulod sa grapa igat nga lungon ug katong lani ungo no. Gikan to sa John Radio na akong gibalhin diri sa John Kent Anuta kay sayang man no nga wa gid ma-monetize ba katong maong channel. Pero sa dihang nagibag-on na ako nanay vlog ang John Radio ikaluyan sa Ginoo na approve no.
muna nga katong mga niagi nga sige ta ka-suspend diri sa atong main channel nga Jankin Anuta. Adto na to kanunay mag-continue og upload ang sumpay no sa Jan Radio. Ya ma'am, mura to kung paibaw mga listeners kay para mahibalo mo nga nakasugod na ta og upload sa 2019 nga Lintin Drama no. Bali siyam na siya ka drama nga ako ang gisumpay para ma-pull siya no. Upat ka oras kapin no. Malingaw jud mo na malingaw og makahinuklog no samtang nagtrabaho no, makapamalandong mga listeners. Unya magpadayon pa po kog edit sa 2020 na pod antod mabutas 2021, 2022 ug 2023 nga mga Lintin Drama no. Kay ang 2024 sa DOHP na i-live no. Ana lang mga listeners no kay para nga kini ako dedicated ni para natong tanan nga makapamalandong gyud ano sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon sa atong mga kinabuhi no. Di na ko na siya monetize kanang ako ang channel nga usa no. Ang purpose ana gyud nga makahatag og lingaw ninyo og makapamalandong ta. Nara ninyo kung ganahan mo muhatag og sponsor nga muhatag og pangpalod. Inyo na ng choice no. Pero dili ko mangayo ninyo ana no kay ngini ato gyud dedicated po rin ako para ninyo. Ana lang mga listeners no, ginita maglangan. Paminawan ninyo ang atong mga pinili lang diri para ani nga channel no, nga Lintin Drama no. Maihap ra ni. Nya wa pa man ko kay balo pila ni ka Lintin Drama akong i-upload diri, nga advance matag video no, pero may bawaan na ninyo na ano kung pila ka drama ni mapaminaw na ninyo kay wa pa magkuka-edit mga listeners, ako lang gi-advance ning video kay balo na mo nga bisig mabisi na pud ba no kay mag-arrange pud ko sa ubang drama no. Yan natay kaming drama na pud pohon. Bag-o nga drama no. Ganahan siguro mo ning dramahan no kanang ikaw ang akong kinabuhi no. Ako na lang gi-arrange bag-ong drama na no kay ning request magud si Ronel Prasco dato usa. Ning request nga mag-upload tag bag-ong drama diri no. So mao na akong kaming nga bag-ong drama ang ikaw ang akong kinabuhi no. Og dito baglangan mga listeners, paminawan ninyo ang Lintin Drama nga ako ang gipahaom sa Semana Santa no. Tao sabog kagkikan, sabog kausab pauli. Unsay kapuslanan kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyukbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalando. Susiha Ginoo ang kinabuhi ko nga naginahanglan. Dong Richard. Ngano day? Bangon na uy. Kaligo na. Kay nakaandam na ko sa atong pamahaw. Kay human na to og kaon, manglakaw na ta. Asam ta day? Nagalimot ka nga Domingo man ron? Manimpa ta uy. Uday? Sige, mubangon ako. Daon sa pangkadong. Gadiha pagit ko nakabantay nimo dito sa simbahan. Hilumon ka kaayo. May problema ka? Wa man day. Wa ko no. Unya guol kay gnaw. Ngano lagi ka? Nagunaw na lang ko sa tong kaimtang. Dugay na kita nga nagminyo. Pero hangtod karon. Wa pa kita makabaton og anak. Richard, Hapit na lang kada Domingo ta mo simpa.
magampo sa Ginoo. Mangayo sa Ginoo nga unta, iya tangatagan og anak. Ayaw nang gud pagpakawa sa paglaom. Bata pa bitaw ta. Hatagan na lang kita sa Ginoo og anak. Maayo unta, Joy. Maayo unta. Bitaw bay no? Taod-taod naman mo nga naminyo ni Joy, pero wa gid may anak. Lagi ba rin nante? Ambot eh. Nga nung wa magi may makaanak. O basin og usa ninyo ang may problema bay? Kundi ikaw ang may problema, basin si Joy. Munang wa mo makaanak. Nagkapatsik up lang may doktor. Wa ba may diferensya? Kung diligin mo makaanak, Chard, pangadap na lang mo. Dili ko Lucy. Ang akong gusto, yung mabuhi ko og bata, nga amog yung dugo ni Joy. Si Joy, naanapot siya sa tubangan sa altar. Nagampo na po. Joy! Uy, Dong, niya na day ka? Hapit na lang kada uli na ko. Makita ti ka nga nagload at tubangan sa altar. Wayo nung akong pag-ampo, Dong. Kanunay kong nangaliyas sa Ginoo. Nga unta, iyat ang hatagan og anak. Ha? Duha na kabuan nga wa katungha sa imong binuan nga sakit? Oo, Dong. Kumaw na. Basig mabdos na kaday. Maayo unta, Dong. Aron gyud sa pagsiguro day. Mga tutag doktor. Positive. Mabdos ang imong asawa. Tinuod ka, doktor? Yes. Kung mauna, Dong, gidungog yun ay sa Diyos ang itong mga pag-ampo. Day! Yes! Makabato na kita anak! Mayo hinoon nga, mabdus na si Joy bay. Lipay sad bitaw kay ko bay? Magninang gid unya ko sa inyong anak ha, Chard. Uy, ikaw ra day Lucy. Ako sad uy. Naigo na. Aron way lalis, kamong duha ang mukugos sa maabot ng mga anak. Mayo pa. Aray! Day? Aray! Dong, magsige manigsakit ang akong tiyan, Dong, oy. Mati nga na magsigig sakit ang imong tiyan kay karon na ba yung buwan ng imong gipaabot, di ba? Mauti nga ni Dong. Ako lang pa rin si Mama Day. Aron ay makabantay nimo. Kay matiming unya nga na ako sa trabaho ini panganak nimo. Ako lay bahalang mubantay ining imong asawa, Richard. Salamat, Ma. Kay mukalit magudog sakit ang iyong tiyan. Ay, panuhot ra ni, oy. Pero sige lang, kun unsa gani, kun manganak ni siya og kalit, ako lay dahin is ospital. Wa unta to nimo biyay is Joy bay. Kay karon naman ka ang buwan na ang iyong ipaabot. O bay, pero ang saon, naabay ko'y trabaho. Aw, hinuon, to mas mama, bibantay niya. Oh, mayo na. Oh, mo cellphone ba yo? Bagting. Si mama ning nawag. Hello, ma. Richard, dali dayon diri sa ospital dong. Kay naglisod sa pagpanganak ang imong asawa. Unsa? Ma, kumusta lang kayo ni Joy? Richard, Nagkaanak na ba si Joy? nahimugso ng inyong anak. Usa ka batang lalaki. Yes! Amahan agad ko! Amahan ako! Pero,
Pero unsa ma? Naglisod sa pagpanganak si Joy. Dungan sa pagkahimugso sa inyong anak. Namatay usab si Joy. No. Dili. Dili ni tinuod. Joy! Ganun nahitabo na ako, ma. Karoon na hinoon nga may anak na Miss Joy. Ikuha pa siya na ako. Makonsalam lang ko ini, mangawa naman lang akong asawa. Anak, pagbuot kining tanan sa Diyos. Why, Diyos? Nagkamati ka! Why, Ginoo? Why, Diyos? Kinuo ko ni mong bataa ka. Ayaw pagsulti ko yung ni Ana. Magkabaan ka. Why, gaba? Richard, igo na! Why, gaba? Nanagi mo gibuhat! Di na kumuto, Ginoo! Oh, Richard, usaon mo ka na sa ninyo! Samok-samok ka ni! Mulit ka nun ang giampuhan sa kong asawa! Pero wani katabang! Ang angay ni! Ilabay! Ayaw! Ayaw ko po ka! Anak, kalma lang! Ayaw ko po Mga pagsuway lang kining nahitabo sa imong kinabuhi! Mga pagsuway lang kini! Junior, anak, nilipay kay ko nga miabot ka sa kong kinabuhi. Pero, mas nindot ang tato kung buhi pas mama nimo. Kay duhaming muaktiman nimo. Richard, ako ni motiwas og atiman sa bata. Pangandam na lang dito. Kay mo report ka man kahas imo trabaho ron. Oma, Nala, sige. Ako nalay bahala sa akong ako. unsa bay? Gipatawag ko ni sir? Ubay, ganihara to siya nangita ni mo. Aduwa lang. Unsa man kay tuyo ni sir? Unsa sir? Wa na ko'y trabaho? I'm sorry, Richard. Nagtaktak-tag tao ron. Medyo takilid ang atong kumpanya. O usa ka sa nataktak. Dili. Unsa man ni nahitabo na ako, ma? Human mamatay ang akong asawa. Karon nataktak na sa ko sa akong trabaho. Ayaw lang ko og kakuol, anak. Ingon anak man gyud nang kinabuhi. Ayaw ko ging nga pagsuway na sad ni. Richard, Grabe na kanina hitabo sa akong kinabuhi, ma. Grabe na kay ni. ayaw ka kuol. Makakita ra lagi ka og trabaho. Sorry kay sir. Wagid na bakante dre. Salamat, God. Pila na kakumpanya ang akong gi-applyan. Pero wag gimidawat na ako. Nganong ingon manining akong kinabuhi? Ngano man? Kumusta ng imong lakaw? Wag ko makakitag trabaho, ma. Ayaw lang pagpakawa sa paglaom, anak. Makakita ra lagi kag trabaho. Ang bata di ay Si Junior, nganong di, ma?
Sige, magbalik-balik ang iyang hilanat, uy. Unya, giubo pa yun. Basig mawala tingali na, ma. Anak, Junior. Ayaw itang pagsakit-sakit dong, ha? Wala kita tay kwarta dong. Kainit mo dong. Ayaw itang sakit-sakit, ha? Maubitaw na akong giingon ni mo dong. Nga, ilantan ang bata niya, giubusan na. Nakainom na ba siya tambal, ma? Wa man tay kwarta. Ako na lang nang gipainom og dahon sa atis. Ugma, masaya ko na ka. Mamasin ko nga makasud kong trabaho. Richard! Richard, pagdali! Ang bata! Oh, si Junior? Ma, gano ba? Richard, init na kayo ang bata. Nisulira pag iya mga mata. Gikonvulsyon ba tingalin eh. Maglisod naman ni ginawa. Ato sa dalot sa ospital, ma. Doktor, unsay kayong sa bata? May pneumonia man ang bata. Sa? Ginuo ko. Delikado ang iyang kahimtang. Kinahanglan nga madapatan dahil sa tambal. Kay base madisgrasya ang bata. Excuse na. Ma, unsa man nilitabo sa kong kinabuhi, ma? Anak. Dini ka lang, ma. Mula ka ako, maghita ko kwarta. Suray kayo bay. Wagid kayo ikapahuwam ni mo. Bago manggod nga nanganak ang akong asawa. Sige lang, bay. Mangita na kong lain. Pila nakakailan ako ng akong kinuol. Pero sila tanan di palipad. Huwag sila ikatabang. Oh, simbahan. Ganun din ikusang ko sa simbahan. Ganun ni amang kusang ko ng imong simbahan. Nining imo panimay. Ikaw ang gitawag sa tanan o Ginoo. Ikaw nga among gipakabatana kaniadto. Apan mitalikod nako og sa akong pamilya. Ikaw nga akong gisimba. Ganong kikiyahan magkusa ako mga tiil ning dapita. Kung wa makaikatabang nako. Gikuha mo na nako nga akong asawa. Ug wa na ko'y trabaho. Wa na ko'y kadapan pa. Kung kuhaon mo man ganila kay pangakong anak. Una ako. Ako na lang patya. Pero dili ko na patiyon nagtumang kasakit. Una ako. Kay gikapoy na ko. Gikapoy na ko. Father John? Nabati ko ang tanan mong pagmahing ato sa Ginoo. Kikapoy na ko, Father. Anak, kitang tanan, nagkadaiya ang naimong pagsuway ng kalibutan. Kita baging tanan. Nakasuway na ba og kalisod, Father? Misuway na ba kag suroy sa kadalanan? Kaya magbakilimos ug maghigda lang sa daan ug gibebian sa ubang adunahan? Ibo pa nang nakita.
Kanang mga bata nga nangukay sa basurahan aron lang makakaon. Aron lang mabuhi. Imo pa nang nakita. Richard, Dili pa unfair ang imong gitawag o Ginoo. Sa kong kidangatan karon. Naapay Ginoo nga mitabang nako. Wa, Father. kanang tanan, nakita sa labaw mo kagagaw. Matod mo, higiyahan ka sa imong matiil paingon dili sa simbahan. Anak, dili ang imong matiil ang nagiyagan nimo, kundi ang Diyos. Father, Tuguti ko nga mamahimong instrumento sa Ginoo aron katabangan ka sa imong gisagubang karon. Dali, mangadto kita sa ospital. Father John. Father, salamat in taon kaayo. Nakagawas ng taon ng akong anak sa ospital. Salamat kasi mong pagtabang na ako, Father. Adto pa salamat sa Ginoo, Richard. Kaya kung himong instrumento, ang matabanan ka. Karong Domingo, ayaw kalimot sa pagsimba, ha? Oh, Father. Tuo di ay, kuwang kong tao dito sa kumbinto. O suman, ganahan ka ng trabaho kay pasudlon ti ka. Oh, sige, Father. Musuod ko. Kana pa, nadakoy trabaho. Salamat kay Father. Pa, adto ko ni Father John, ha? Pag-unsa man ka dito. Basig magpamadlong ka, ha? Di manggod. Maminaw raman ko siyang mga story. Nya, mutabang ko sa iyang mga trabaho. Kay gusto man ko nga magpari, inigdako na ko. Gusto di ka magpare? Oh, pares ni Father John ba? At ko pa. Pag hinay ha, madagma ka. Oh, pa. Walang hibaw eh. Dako na kay Junior. Ay, Ginoo. Pasilo ako sa akong pag-among-among sa iyong pangan. Sawa pag-ila sa iyong kahong. Pasilo ay takustangan ako mga kasalanan, Diyos ko. Bisan o, wa na ako gikauban si Joy. Kay tuwa na siya sa laing kalibutan. Pero, malipayon kay ko kay gibili niya na ako ang buhing handumanan. Kay kauban ko sa tibok na akong kinabuhi. Nga mao si Junior. Salamat kay ni mo, Diyos ko. Salamat kayo. Pugti ako, ugasun mo. Ikaw ang akong gitinguha, ug ipangandoy Ginoo. Og dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon nga gituyo pagpahaom atol ni ining Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan, gimahayan ko ang Diyos. Kining maong sugilanon gisuhat ni Ricky Porzuelo Garing. Ubos sa direksyon ni Miss Priscilla Raganas. Spinner, Ariel Mancao. Recording editor Randy Tayad. Soundman Christian Jano. Ug sa dili pa kami hingpit nga manamilit kaninyo, ani ang mga artista naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Richard, Randy Padayaw Suson, Joy, Matet Kabudlan, Rinante, Jeffrey Gabunada, Lucy, Ingrid Miss I. Vertudaso, Doktora, Priscilla Raganas, Manager, Christian Jano, Father June, Ricky Porzuelo Garing, Junior, Hercules Garing. Kining tanan gidalit kaninyo sa RMN Drama. Ikaw ang akong gitinguha, ug ipangandoy Ginoo. Sa magkausa, tagbawa ako.
Mga igsoon, kumusta? Si Mano Santa na usap. Mga balaang adlaw sa pagpamalandong sa mga pagpasakit o pagpakamatay sa atong Ginoong Hesukristo. Aron lamang kita mabuhi o mabalik sa iyang sabakan. Kausara kini sa usa ka tuig. Apan niining kasamtangang panahon, pipila na lang ka kanato ang may hatag nini og bili. Kini mao ang dugo kaning atong tinuyo nga sugilanon nga among gipamasin-basin nga makapukaw unta sa atong pagkikatulog o sa pagpaundayo na lang kung unsa ang kamukaway sa modernong panahon. Kini maong sugilanon atong giuluhan. Mangita kakayon o Way sama ang gugma sa Diyos alam kanimo kinabuhi giula aron ka maluwas kalapasan Manuel lang ka. Bangon na. Manimbata, Domingo ron. Namangon na ang mga bata, oh. Ikaw na lang ako pamubangon. Sila lang ka. Hindi yun malahas-lawas. Ikapoy ko. Haan pa kay kong mga mata. Katugod pa kay ko. Naibaw bitaw kang lugay kong nauli gabi itong sa mong Christmas party. Kunya kain ng pagi ko. Simba na lagi ko. Pero niya na. Pero lang ka, Domingo manggudron. Lahi gyud kon mag-usat ang pamilya sa pagsimba. Pwede ba ikaw lang unag mga bata may musimba? Alas 8 na nga miss sa kumusimba. Mamawi sa kugtug lang ka. Pero Manuel, lang ka. Nagsabot pa ito kapi nga manimbata kay Domingo. Ato ng obligasyon sa Ginoo. Pangon na pa. Katug lang unya og balik inig-abot tagikan simba. Sige na. Tas bida ni mo eh. Di ba ka makasabot? Ginan bitaw tika nga ikapoy ko. Kinakainom ko gabi eh. Panimba mo ginyo kung ganahan mo. Basta gikapoy ko, matuog pa ko. Period. Dakan lagi nanimba ma. Bisag na ikpay COVID. Bitaw ma. Kuya, wag na ay tao nga na ay COVID ini. Magtakda na ay cute. Mga anak, di na mahitabo. Tanawa ragod sa entrance palang daan, oh. Kimonitor gid nila kung may face mask o may face shield ang manimba. O nya, tanawa, oh, naasay tig spray og alcohol. No, namanggoy marker sa gawas og sud. Dati na, aron masunod yun ang distancing, mano? Oo, di ay no. Pero, ma, nindot man untak adto lang ta sa ato musimba kay pwede raman sa TV na may misa. Bitaw no, mamaligingon ni Papa Manuel. Mga anak, Junjun, Tina, ang misa sa TV para lang nas mga masakiton nga di na gyud mahimong makaanhi sa simbahan. Gawas lang tingali kung doon na gyud total lockdown. Mapukus ta sa pag-attend sa misa diya sa TV. Pero samtang may kahigayunan nga makasimba ta sa Ginoo, dinis iyang balay nga mao ang simbahan. Ato ba din usikan, mga anak? Ayaw mo kalimot. Nagiatingan ta og maayos sa Ginoo. Paabuton ba di ay nato nga masakit ta o di na nato kaya pa nga mopaduol niya, mga anak? Langga, ingon ka musimba kag alas 8. O pa man lagi ka mo bangon diha. Huwag ka kakita na nga nag-uwan pa man. Kunya na lang kumusimba sa alas 10 nga misa. Igo nga mutuan ming uwan. Unya dili mo tuang ang uwan hangtod sa alas 10. Problemahon na nimo eh. Napamay dakang misa sa hapon. Ano ba sa hapon na lang ko o sa last mass na lang kumusimba? Nga parihar man ng tanan, misa. Lahi ramang good kung makasimba tag sayo, Manuel, langga. Sila, basta makasimba okay na na. Bisan sa pangurasa. Oo, tinuod man na. Pero last Sunday, wapod ka makasimba kay may gilakaw mong sayos imong kumpare. Nya karon, kung maghapon ning uwan, naraba ko na low pressure. Di lang hapon ka makasimba. Hiram di ay.
Mura kag limpyo na. Langga, Makasimbag dili, maura na. Ngano ba ipamugos magana nimong pagpasimba? Nga naman ang Ginoo bisan asa. Nagsige magkugampo niya. Mauwaki ra na di ko makasimba, oy. dili langga, oy. Lahi ra gyud kun makasimba. Ay, pastila, ni mo sila. Dagantod kayong nanimba. Pero nakasiguro ka, tinudan na ng pagsimba nila. Nga inigabot sila, nila sa simbahan, magsigim na sa pamantay sa ubang mga nanimba nila. Ayun na lang ganita. O iniguli sa ila, murag dili gikan sa simbahan. Kay puwerte pa magapamalikas o magapamiste. Muna nakuha nila sa pagsimba. Manuel. Ay, pag nila mo simba. Natanawar ko ng dili mga hinimba diya, oh. Mga tarong pagkaayo kaysa manimbahay. Imo dagi panag-ing, ha? Obligasyon na to sa Ginoo nga mosimba tag Domingo. Gikan gud sa Lunes hangtod sa Sabado, wag tay laing giatiman. Trabaho ug unsa pa diya nga lakaw. Usa ka oras ra man gud unta na ukapin ang misa. Nya ato din nang idili. Timan Emmanuel, mangita ra ba kita Ginoo? Sheila. Di ra ba kita pirming baskog? Paabuton pa ba day nato nga magkalisod ta, ha? Una ta makigsuod o mapaduol sa Ginoo, ha? Manuel? Oh, asa man ka? Nagiilis man ka? Masimba ko lang ga. Masimba? Pag Lunes ug Martes? Sayo kay kami simba. Kuya karong Miyerkules, musimba na pod ka? Ay, musimba ko, Manuel. Kay may na lang, paloy antas Ginoo. Gipaninguha na ko nga musimba jud ko kada adlaw. Kay langga na sinati manggod nako. Lahi ra gyud kun sa matag adlaw natong pagkinabuhi. Unahon gyud nato siya. Unsa? Musaylo ka sa langit ang kalakiha, oy. Ngano nga naman ka magmadre sa wapat na magkita. Waon tay mo pugong nimo. Manuel. Kanang imong isimba og kada adlaw, no? Nya sayo pag isa buntag, no? Imo pala nang iatiman sa itong mga anak. Malipay pa sila. Kay nagpabaya di ko sa kong pagkainahan. Sayo jud ka, Manuel. Mubangon ko kaadlawon aron maglungag para sa itong pagkaon. Unya inigpalik sad nako. Kung ako kalimti ang obligasyon nako nimo ug sa atong mga anak. Unya asa man ko di na sayop, ha? Hilom. Sugod karon, hunungan na imong sige simba kada adlaw. Okay ra nang kausa sa usa ka semana. Di na mo reklamo ang Ginoo, ana. Manuel, sa wa pa ta magkita, daan akong magsimbahan kada adlaw. Tingalig na limot ka. Nga ni adto sa magsimbahan pa ko kada adlaw, ako yung giampo sa Ginoo nga makakaplag unta ko og tawo nga akong ikasinabot sa tibuok na kong kinabuhi. O kana mao ikaw, Manuel. Imo pa ba din ihikaw nako ang pagsimba matag adlaw isip pasalamat niya nga ikaw ang nahimo na kong bana? Sheila. Nakamatikod na lagi ko ron, Sheila. Nga musimba na pud og sayo si Manuel uban nimo kada adlaw. Mabuntag uban ang inyong mga anak. Kaluoy taon sa Ginoo, Mamiding. Mogid nay dugay ko nagiampo nga ma-Christ-centered gyud ang among pamilya. O gabi mo ma, gidungugid sa Ginoo ang akong gihangyo niya. Ay, nakakita di ka na mo, ma? Ay, oo. Anabaya ko sa tubangan. Kaming mga sakop sa Alliance of Two Hearts of Jesus and Mary. Nakalingi ko ninyo. Og nalipay gid kaayo ko, Sheila. Daghang salamat, Mamiding. Blessing gid ni sa Ginoo, ma. Kay sukad mag-uban migsimba kada adlaw samtang wa pay face-to-face nga klase ang mga bata. Lahi ra gyud ang dagan sa among pagpuyo. Wa na gyud away nga mahitabo namo ni Manuel. Ug ang mga bata sad mano, si Junjun ug Tina, apil na namo sa pagbanus-banus ug lead sa rosary matag adlaw. Pastilan, anak. Pagkanindot gud di ay. Lahi ra gid kaayo, Mamiding, kun paharion nato ang Ginoo sa tag-sa-tag sa kinabuhi. Nalagi ng imong ikagaw nga bugoy lang ga. Nakagawas na dahil nas prisohan? Taod-taod na nakagawas tungkol sa COVID. Na may programa ang kagamahanan aron dili magponsiso ka mga piniriso o miabil na siya. Nya unsa ba iyang tuyo? Ay, lagkadlok. Buutan naman ko na siya. Ingon pa ni Mama Pleasing. Kay nga naman kuno. May dalagi na siyang unsa na libro?
Ug murag na apoy da nga mga baligya ay. Di na baligyo Biblia na iyang da. Aw? Huwag na po iyang da nga kuan. Oo, nasa baligya ka na. Para magkuno na sa ilang kuan. Simbahan. Ha? Ay, buotan lagi kuno na siya. Mianhi siya sa ato kay magsangyaw kuno siya sa pulong sa Dios. Mamati lang ta. Ayaw na ko tawga og gaw, Brad Manuel. Kay sukad nga gidawat ko si Kristo sa akong kinabuhi. Ako na si Brad Robert. Mo ba gaw? Oh, Brad di ay. Nining adlaw, Brad Manuel. Sister Sheila. Mibaha sa inyong panimay ang dakong grasya sa Dios. Nga mao ang kaluwasan. Og hingpit lamang ninyo kining madawat kun kamo. Mudawat og mutuo lamang kang Kristo. Oh, kadit gaw. Oh, Brad Robert. Kini mangutana ko nimo ba? Ang but ba nimo ipasabot nga bibalhin ka naglai tinuhuan? Dili ka na Katoliko karon? Praise the Lord, Brad. Dili na ko Katoliko. Ginoo. Ayaw pagsultian na, sis. Ay sukad ko gidawat si Kristo sa among simbahan. Nabag-o na ko, og nasiguro na nang kung akong kaluwasan tungod sa akong pagtuo nga ito niya. Ug sama na ko, kung mutuo lang mo niya, maluwas na gid mo. Kidinhi lang nining maong simbahan, Brad, ug ingon man ikaw, sis, nabag-o ko. Dili na ko adik. Dili na ko bisyoso. Dili na ko makamaong mutubag-tubag nilang papa ug mama. Ug nagpasalamat ko. Nahigmatakos ka matuuran og mibiya na sa pagtuong Katoliko nga wa gyud makabag-o sa dagan sa akong kinabuhi. Kadiyot, Brad Robert, ha? Murag ako nasabot nga gibasol nimong imong pagkakatoliko kanhi sa imong mga apan kaniadto. Mao gyud, sis, mao gyud. Kiniini lamang na akong pagtuo, akong nakita karon si Kristo. Tungod kay nabag-o ko. Pero, Brad... Langga. Ako sa... kining, mahimo bang musulti ko, Brad Robert? Sige, Brad, padayon. Mangutana lang ko ba? Kung sa manday, sa pagtuong Katoliko diha nimo. Kay sa imo lang gani pagsaysay namo ron, nga ingon kan ini sa una, o ingon ka ana sa una, abi di ba, Brad, dili man na simbahang Katoliko ang sayop. Ikaw man nga magtuman sa iyong pagkakatoliko. Dili, Brad. Pamati na ko, Brad. Patiwasas ako, ha? Ganaya manggod, imo man tanang istorya. Man ang pasultihas ako. Nakapay giingon, nga kung mutuo ka lang ni Kristo, luwas ka na. Ako dili man ko suwito sa Biblia, Brad, no? Pero may nahinumduman lang ko sa usa ka teksto. Dili ko makasulti nimo kung asa nga chaptera o bersikulo, ha? Pero ako na nabasahan nga ang pagtuo nga walay buhat patay sama sa pagtuo sa Ginoo. Kung motuo ka sa Ginoo niya, wa ka magbuhat og mayo, kawang lang gihapon ang imong pagtuo. Kay bisan gani si Satanas, Brad, mituo baya sa Ginoo ni Ginoong Hesukristo. Sayod ka tingali ana, kay suwito na magas Biblia. Nga diay higayon nga nakigsulti sa atong Ginoong Hesukristo ang yawa og maingon nga sayod sila nga Kristo mao ang anak sa Dios. Nangutana pa ganay sila og maingon, nasayod kami nga ikaw ang bugtong anak sa Dios. Ani nga ka ba aron kami imong laglagon? Dili pa karon ang panahon. Og nananghid sila sa Ginoo, Brad, nga musod sila niadtong pundok sa mga baboy og nang lukso sila sa pangpang. Karon ang pangutana, Brad, mituo man ang yawa sa Ginoo. Maluwas pa ba siya? Palihog kong nagtubagaw. Aw, Brad Robert. Ako may naluoy nga nagtanaw si mong igagaw ni Brad Robert Langga. Kay makiglalis naman lang siya nimo tungod siya mga pagpasabot unta niya. O kay nasabot niyang di kita madani ato ni Bia. Sila Langga, makasasa man tuod ta pero dili ko makatugot nga pasipadan lang ang atong pagtuo Gipakamatyan ta ni Ginoong Hesukristo og nagpasunog pa siya mismo sa impyerno sud sa tulo ka adlaw. So pa siya mosakas langit.
aron mahingpit ang iyang pagtubos nato mga makasasala. Dili ba ita mantigo manalipod sa bugto nga tinukod yang simbahan? Moral daghan na jud kag nakatunan sa pagsigi ni mog paminaw ni Brad Socrates Fernandez lang da. Sa iyang programa matag Domingos DYHP Cebu nga pahayagan sa kamatuoran. May gamay lang po ta nahisabtan. So pagsabi ko sa giingon ni Robert nga mutuo lang ta ni Kristo luwas na ta. Di gina tinuod. Kay patay gud ang pagtuo kung way maayong buhat. Husto gid lang ga. Sama ra na sa wali sa pari gahapon sa misa nga atong gitambungan gud. Nga ang taong matarong kung walay maayo nga gibuhat, makahimo gid siya og sayop. Kay wa man siya maayo nga gibuhat. So, makasaa gid siya. Sila tanan si Uncle Robert pa ba? Ma, hasta ang iyang mama ug papa ba? Mibiya na gid sila sa pagkakatoliko. Lain na di sila tinuhuan. Bitaw pa, di na sila musimba sa tang simbahan sa parokya. Mao bitaw, Manuel. Ug, mao gini ako nadunggan. Sa atong recollection nga gipahigayon ni Father Binglanga, mga anak, gipasabot niya, nga dako kining kausaban alang nila. Kay dili naman sila mosaulog sa Eucharistia, sa misa og dili na usab sila makakalawat sa lawas og dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa laktod, hingpit na nilang gibiyaan ang atong Ginoong Hesukristo. Oh, may nahinumduman kong teksto sa Biblia lang ga, mga anak. Nga kung dili sila mamati sa pagpasabot nga sayop ang ilang gibuhat, pasagdan lang sila. Kay nagpasabot lang kana nga dili sila sakop nato. Nalimot lang gid ko on sa tunga verse. Basta kay nang ana. May nahinumduman ko diha sa Mateo 24:10 hangtod sa 13. Diin nasulat diha nga daghan niya ang mobiya sa pagtuo. Magdumtanay o magbudhiay o mutungha ang mini nga propeta o mudagsang ang mga daotan. Mabugnaw ang gugma sa daghang katawhan apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Nakadungog ka sa balita? Sinoy Mariano ba nga nadani nilang Robert nga mobalhin sa ilang tinuhuan lang ga? Namatay di ay kulto sa ospital, human atakiya sa high blood. Pero sa wa pa kuno ni mamatay, nagpatawag silang pari kay buot mo kumpisal ug mubalik sa pagkakatoliko. Mao ba? Ug nanugon taon nga pabalikon silang tanan sa pagkakatoliko. Ug ang iyang mga anak didto kuno sa simbahan, naghangyo nga misahan si Noy Mariano. Mao gina lang ga. Maubot gid ang panahon. Mangita gid Ginoo. Mao nga ang tanan nga nahisalaag nagkinahanglan sa atong pagampo. Iampo nato nga mabalik unta sila sa sabakan sa atong Ginoo. Husto gid ka lang ga. Iampo ta sila uban sa pangalian ni Mama Mary nga mo'y inahan sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo ug atong intercessor. Manggiloyon ang Ginoo lang ga. Way kinutuban ang iyang gugma ug kaluoy. Gigrasyahan gyapon si Noy Mariano sa Ginoo. Subo lang palandungon nga daghan natong samang Katoliko nga musugot lang og dili mo simba. Paabuton pa nga masakit o gana na mo duol sa simbahan kung magkalisod. Tinuod gina. Nakaagi po ta na. Maog yun. But at least, mahal gid sa Ginoo ang tanang tao kay manghita man gid siya og paagi. Nga mabalik kitang mga makasasala sa iyang sabakan, di ba? Kay wa gid tay mahimo Manuel langga kun way Ginoo sa atong kinabuhi. Nagkinahanglan kita niya. Mangita gid ta og Ginoo. Way sama ang gugma sa Diyos alam kanimo kinabuhi giula aron ka maluwa. Huwag kayo'y sama ang gugma sa Ginoo alang kanato. Ang matagutlo sa atong kinabuhi, bulawan nun usap. Kay gayunan kini alang nato, nga malimbasog alang sa atong kaluwasan. Angay natong hinumduman, a life without prayer is a life without God. Ngayon soon, hinaot ang kini mubuo nga sugilanon, nakahatag man lang bisan og kamay, na pagtulunaan na alang sa atong pagpamalandong sa adlaw sa Semana Santa.
Apa sa dili pa niya mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong sugilamon karon. Sa papel ni Manuel, Direktor Randy Soson. June, Rantrax. Sa papel ni Sheila ug Tina, Jennifer Dato Minyosa. Robert, June Pohanes. Miding, Carol Hikain. Inabagan usab ni Direktor Jojo Alegre Boron. Sounds, Ricky Bangis Garing. Spinner, Ariel Mancao. Audio Editor, Lloyd Cabiano. Gisuwat o gipahaom na ni maong Semana Santa nga pagpamalandong pinagi ni Writer-Director Glenn Pino. Ubos sa direksyon ni Dino Birungan Eliseo. O ginuno pa na ito kanunay, mahal di kita sa Ginoo. Bisan unsa pa kita kamakasasala. Mag-amping lang tantanan, and God bless us all. Dalit kini ka na ito sa RMN Drama. Pasay luugugma ihatag sa Dios duul kaniya kay mamati siya ug Sabog kagkikan, sabog kausab, Pauli. Unsay kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Sa diyang gidawat ni Jesus ang suka, miingon siya, hingpit na, o giduko niya ang iyang ulo, o gitugyan ang iyang espiritu. Mga kasama, o igsuon na mo diha ni Kristo, ning atong pagsaulog sa Semana Santa, atong pamalandungan kining sugilanon, nga gipahaom sa pagsaulog nato, ning mahal nga adlaw sa Semana Santa. Mga kasama, niya ang sugilanon nga naguluhan, karma. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, naninguha ka bas kaluwasan. Sudong nga ang Oh, sama na, wapa na mahuman? Uy! Paita hinaya sa glihok ni mga kanahan, oy! Oh, bago silpon. Oh, si Wilma. Hello? Ayaw kalimot ugma sa birthday ni Junior. Oh, uy! Gabi pa magka. Alas 8 buntag akong biyahe. So, makaabot pag ko. Usay ka pala ka. Siguro alang yun. Kasi may aging tuig. Napakyas ka na ba? Oh, lagi. Sigurado na nga magkapauli ko. Sa iyo, gano'n nga akong biyahe. Sige na, kay ako pa ning monitoron kining ako mga trabante din sa subdivision nga gi-construct na mo. Nagatapulan kayo. Bye na, bye. Oy, sa man nagtabi mo diha? Balik ko sa trabaho. Apo na oh, kapaitan ninyo. Pare! Oh. Oy, si Paring Daniel. Ako higa lagi engineer. Paring Daniel!
Ni ito magaling mong trabaho, eh. Ako pa ni mo. Mo-abroad ka sa man ako. Muputi ka pa. Ya, musamot ka kagwapo. Sa kay napi, kay doon na ko'y anak. May tatuog, sama ko ni mo nga usa ka bachelor. Way kami nga uwas kinabuhi. Kay way anak, way asawa. Ug idaran na ta. Unsa on magol nga sa iyo ka man nagminyo. Oh, pre. Nana sila eh. Ako ni perailan nimo. Ang ako mga kaubas negosyo. Na. Nga siya. Hi, Sir Daniel. Oh, uy. Kisama na sila, Pre Daniel. Kanang mga batang o mga babae, bag-o na akong recruit para sila nasod. Mauna sila ang gusto manrabaho sa laing nasod, Pre Miguel. Kwarta na sad na. Og sa dili pa na sila dadoon sa gawas. Muagi una sila nako. Og nimo. Usa? Lain na sa nani mong kaplan? Oo. Mga gwapa unsa. Kinasanay lang tulo ang nakursuladahan nimo. Ha? The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Ay. O, unsa na? Sige ka magunit ang imong cellphone. Kisa ba ka nang gisigahan ni magtawag sa imong cellphone? Si Miguel, ma. Gitawagan ako, pero cannot be reached ang iyang cellphone. Og tingalig nagpaingon na to din, he. Pero ano mas manawag na ako? Na, ay naghusulang huna-huna mo. O, unsa man. Manakaw magkata. Manimba magkata ron. Tuwa na si Junior sa gawas, o, andam na to. Nakailis na. Ug ang mga bata. Nagpaabot na sila nimo. Okay, ma'am. Ato na ta. Ay, anong wa magkamanawag na ako si Miguel. Masa? Hi. Morning. Patay. Lastis na buntag. Uy, ano nag-ilis naman ka? Kinuko, lastis na. Patay na. Magabiyan di ko anig pauliro sa among probinsya. Magabiyan ko sa biyahe. Hanggang ko cellphone. Na, si Wilma na galing nanawag ron. Oh, si Wilma yun. Siya kining nanawag. Patay sa mga kuha ni ron. Sabay ako isulti niya. Usab ka. Mao lagi na lagi. Doon na may importanteng meeting sa developer sa subdivision nga akong gitrabahuan. Purman ba ako. So, kinahanglan ko sa meeting. Okay, maulog ka. Amping, bye. Bye. Love you. Ay, salamat. Dito usas kong rason. Paita ni. Nahubog mo sa kugabi. Katusang babae nga gikauban ko sa hotel. Nindot sa to siya na. Durami. Durami ang yangan. Han, I'm sorry. Huwag ko makabot sa party sa tong anak. Tungod sa mga developer nga nakig-meeting pa namo. But I'm trying my best. Ug yeah, naabot yun ko. Pero mao lagi, wala ko makaabot sa party ni Junior. Huh, karaan na kaayo na, Miguel. 6 years na ko nabungog sa imong mga rason. Sa imong mga excuses. Makalagot na kayong paminahon. Han, please. Ayaw ka nagkasuko na. Paminawaw na ko. Usaon nga nakig-meeting magyun mo ang mga developer sa akong gitrabahoan nga construction. O kinahanglan nga atubangon ako sila. Masay kasuko, please. Sa may gusto ni mo ako mation? Mukatawa nga wa ka? Malipay ko? Di man sa ingon. Sabtasad ko.
Moro gina gusto na ako. Sabta ko ba? Gisabot na bitaw ka? Pirmi tagyod kang kisabot. Pero napuno na ko, Miguel. Ug dili ko gusto nga magmata lang unya ako buntag. Usay mo may pasabot. Kisa na sayod kung nagbinuang ka dito sa syudad. Usa? Nga sa imong mga gawi dito sa dapit nga imong gitrabahoan, do na kay gibuhat nga wa ko masayod. Butang-butangan mo ko ni Mugsa, Wilma? Mas kalibutan ako. Ha? Wa ko masayod sa imong mga lakaw. Sama ni Comadre Sandra, nagmata lang siya buntag. Kaya ang iyang bana na buang sa babae. Doon na naman di pamabdusan. Ugmot mong ipasabot nga mausab ka na ang akong gibuhat? No. Di ko ka na babuhat, Han. Tungkol kay mahal ko kamong akong pamilya. Ha? Mahal? Munang giingon imong mahal? Han, sa gikaingon ko na, wa ko kinituyo ah. Nangita sa kong paagi nga makabalik na yun. Pero wala ko mahimo pa. Usaw nga mga developer ang among kamiting. Wala sa ganina ko tuyo ba? Na timing nga lang nga. Usa na. Sige, balik. Han, please. Sabta lagi ko. Pwede man ganin na itong i-celebrate ron ang birthday ni Junior. Manlakaw ta, kitang pamilya. Mahimo pa. Ayaw ko gaksa. Han, kiwakli ko ni mo. Napuno na ko. Napuno na ko. Busa sabta ko ron. Kidili na gina ko kaya ng sitwasyon na. Ilabi na kung masayran ko na lang unya kung doon na ka na dailaing pamilya. Saan ba na mong gipaluluti, uy? Watang ko magbinuanghan. Ha? Bantay bitaw. Bantay ka lang yun. Masayran ko gani nga doon na ka na ilaing babae nga gikabuangan dito sa syudad. Tila ragay way labod ni mo. Usa? Oh, anong tanaw mo ka na ako? Sir, maori akong sweldo si Manaha, sir. Oh, kaya nga naman. So may problema ni mo? Sir, mahimo, ay lang ko na kaltas siya kong sweldo, sir. Stay. Paminaw ha, hinayan ang tingog ni mo. Sa ka ba? Nagsabot tabi ata ha? Mao nga nakasuod ka din hitungod nako. Basta ayaw yung reklamo diha. Kuan mo ko, sir, doon ay sakit akong anak, sir. Usa? Basta paita ni mo, Duro. Pirmi ka naman lang nga doon ay rason, eh. Subiyaging si Mana, ang imong asawa doon ay sakit. Karon ang imong sang anak. Natimingan na, sir. Oy, Duro, paminaw ha. Wa ko ilabot kung naunsa na imong pamilya. Nagsabot ka. Ang ikapam gani magpasalamat na ako kay gidawat ka din, he. O kung gusto ka nga makabalik ka pa din ni Ugma, makatrabaho ka pa, paghilom na lang. Kaya nagsaba diha. Karabang nangitag trabaho sa gawas. Sabag, gusto ka pang karoon ng kakutob? Sorry, sir. Sige, arin ako. Salamat, sir. Oh, magahanggaw. Reklamo pa yun. Oh, pasalamat ng ganay mo kay gidawat mo din eh. Maro yun. Nagpasangil. Ubay-ubayan sa akong nakuhang komisyon sa mga trabahante ko. Nagipasod ako din construction. Ninto tidak. Madungag-dungag ka na akong kwarta. Labi na sa mga umaabot ng mga projects. Tulo ka kondominium ang imuon sa among company. Ug nagkinahanglan na sa ni og pinakatrabahante. Di daw niya magyaw-yaw sa Wilma sa kong ihatag niya. Madungag ka na sa ni. Maayos na imong pangwarta na. Anak yun. Marumalo sa panagsaba. Pilar ka siya ng purman. Sikang paita. Nya, init mas mausahit. Ngayon, nangitom ka na gud. Busa kinahanglan nga doon na kay sideline. Lisod ba yung panahon ron? Bagay, pre. Ay, paita na bitaw. Mahal na ang tanang pamaliton. Ang gasolina o ang pagpa-eskwela ko sa kong mga anak, paskang paita yun. Sabot asin kamahal sa ilang pag-eskwela. Ni-increase na sa ang eskwelahan. Pero, abi ni mo pre, mas nindot ning akong sideline ron. Dako pa ning komisyon kasi imong nakuha nga komisyon ng trabahante sa construction. Nagkipasod ni mo. Ha? Lagi! Dako kay kong komisyon sa mga babae nga makagawas sa laing nasod. Linibo, pre.
dili kay hundreds lang. Linipog yun. Ilabi nag makalusot lang tong duha ka babae para sa Hong Kong. Na! Dakong kantidad ang makuha ko nga komisyon, pre. Ato nila. Matagbuhan, doon ako'y paaboton nga kwarta. Tinawag ka, pre? Oo, laki. Simple kay maong trabaho. Igo na kang mangita og batan o mga babae nga probinsyana. Kanang mga pobre yun. Kanang nanginahanglan. Gustong marabaho, bisag unsang trabaho ah. Kanang ganaan mo larga sa Hong Kong, sa Dubai, sa Singapore, bisag asang lugar ah. Nya, mudawat bisan unsang trabaho. Bisan pag ilang ibaligya ang ilang pagkababay. Unsa? Uy, dili ba na kuya, pre? Delikado na. Delikado ba, Oroy? Nga dili man kita manghagad nila. Sila'y manghagad na to nga patrabahoon sila bisan unsa. Ha? Mauna! Unyay, minaw ha? Aron dili delikado, dili kita ang manghagad. Pero, hayluon na to sila og dakong kantidad nga ilang makita unya kung makitrabaho na sila. Mao ba? Pipila masad ang makwarta na to na, pre? Gamay ra ang 10,000 pesos matag babay. Sa 10,000? Ana lang kasimpol. Nya. Unsa man? Desidido ka? Kay karon dayon. Dadon kay ko sa akong agency nga akong gitrabahuan. Ha? Sila na'y bahala sa mga babae. Human na ito i-intrigar nila. Watay labot. Human tugda sa mga babae nga ito nila. Wa gibawas kung unang-unang gisulti na ako ni Pare Daniel da. Dawata akong offer nimo. Simple kay mong trabaho. Igo ra ka mangita o mga batan ang babae nga mga probinsyana. Kanang mga pobre yun. Kanang ganahang manrabaho sa Japan, Hong Kong, sa Dubai, sa Singapore, o bisang asang lugar. O makakwarta ka na. Oh. Huwag ka pa man lagi matog. Oh, Wilma. Nagbata pa ka. Ang mga bata. Natog na. Ikaw, nga doon ni ako pa man sa Teres. Oh, kawan. Kining katug na dito. Masunod ako nimo. Sige, sayo ka pa ba yaog, ma? Biyahe ka pa paingon sa syudad. O lagi. Sige na, katug na. Maayo ka. Maayo ka nga dawaton ko ang offer nako ni Paridante. Pero illegal kini. Illegal. Kuyaw kayo. Pero sayang masad. Tako ra badawat nako. Kung doon ako'y ma-recruit ng mga babae. Pala na rin. Suwayan ako. Gusto ko nga makatilaw sa lugaruhay ang akong pamilya. Suwayan ko ang i-offer ako ni Pare Daniel. Suwayan ako. Good! Maayo, pre. Okay kailan tulo, pre. Ya, cuman. Mga batan, ano mga sila? O sila mga ang gusto yung marabago? O, pre, mga batanon. Ako rin nakuha sa Pikas Lungsod. Sugod sila bisag unsa mga trabaho. Layas mga nining usap, pre. Oh, okay ka na. Huwag tayo sabit, anak. Sige. Dad-anak diri. Kaya nagkinahanglamig na po ka mga babae nga marabaho o entertainer sa Hong Kong o sa Singapore. Dadaan na sila, pre. Karon na yun. Dadaan na sila. Okay, pre. Ako na bahala na. Wow! Kadakang kwarta, Miguel. Tingin ka man ini. Itabangan ko ni Pare Daniel.
Akong higala ba nga taga syudad. Engineer na siya sa among gitrabahoan nga construction. Unsa? Kuan magod, nakadaog mo sa bidding. Nakuha niya ang tulo ka projects nga condominium. Mao nga gitagaan ko kwarta. Ug abi nimuhan, tabangan ko niya nga maka-abroad ko. Tinuod ka, Han? Ug laki. Mao nga ugma gidayon, hikayon ako nga akong passport aron makatrabaho rin ko. Oh, Miguel, kanindot ini, uy. Ay, makapalit lagi ko sa gusto na akong pamaliton. Labi na gud sa mga bisting nga gusto na ako. Lakaw. Adto ang mga bata. Sultihin sila nga malakaw ta. Manuroy ta. Oh, sige, Miguel. Atuon ko dahin sila. Pagkaksakubi! Oh, Miguel! Cheers! Cheers! Oh, imong komisyon sa mga batan ng mga babae. Sa 5 ka batan ng babae nga gidani mo. Lamat niya, Pre Daniel. Pero pre, niangal man tong duha nga imong gidaga hapon. Ha? Oh, gano'n mo pre? Gigamyan man sila sa imong budget. Usa? Oh, nagsabot tabi amin nila. Wa mo sila masayod kuno nga. Maorto ilang madawat. Dako raman kuno kay imong gikat silang makuha sa kompanya. Paita. Sila pagitabangan, sila pagi mo reklamo. Upapuli, ano na ko na sila. Mga maros to mga bayana, pre. Kuya, huwag masabi ta. Ha? Sa sunod, pre, ayaw na kuwag babae nga sa Manila. Kanang mo reklamo sa budget. Mga maro na sila. Mas maayo manguha kag mga babae nga musunod ni mo kung pilara ang imong ihatag nila. Aron wa tay sabit. Oh, kadit pre. Kung asawa mo ni. Oh. Hello? Hello? Pauli ka ron dayon. Kay si Joy yung GC nga itong anak ni aron din sa ospital. Oh, usa? Nausa sila? Usa ni tapos itong mga anak? Mau na pre. Mau na niya. Gidanam mo sila din sa syudad aron maluwas ang akong mga anak. Nga nasakit og dinggi. Na. Maayo gani kay dili pa grabe ang maong sakit. Mao lagi pre. Ug may gani kay dunami kwarta. Kay kunwa pa. Di ko na mo madadi niya nga mong duha ka anak. Bahalon ra ba ning ospital? Pero luwas ang inyong anak din pre. Kompleto ni skemanan din eh. Miguel! Miguel, pagdali! Si Jesse! Si Jesse! Uy! Usap kinita mo ni Jesse. Usa! Ginoo ko, Jesse! Anong namatay man siya? Ano man? Ginoo ko! Jesse! Pre, wantay mahimo anak pre. Saon to man nga. Wa man sa makasurvive sa maong sakit. Pero ganun wa man sila nabuhat. Mahal kayo silang hospital pero wa sila nahimo. Wa nila maluwas ang akong anak. Atol ko sila. Miguel, ayaw pagpinuto nga. Wa sila isa. Gibuhat nila ang tanan. Apan dili ra gyud ko to pagkinabuhi sa imong anak. Sa akong apo. Kung sa man ang pagbuot sa Diyos tumanog ta. Kay siya lamang ang nasayod sa atong kinabuhi. Ma! Managos, Jesse. Ang akong anak na lalaki. Wa luwasas mga doktor. Wa sila nahimo. Mga inutil sila. Mga bogo silang tanan. Pre, husto si mama nimo. Gibuhat sa mga doktor ang tanan. Apan,
Dito rin kutob ang kinabuhi sa imong anak. Ikaw? Ikaw, Gyod! Hain ang akong anak. Hain si Rona. Ma'am, ay ganig surang-surang nako kinagsipok para bayaning uko. Miguel? Kinsa ni siya? Ma'am, mahimo ba? Kitang magsulti. Hayop ka mo! Hayop mo! Hain ang akong anak! Hain ninyo siya, dada! Usibuot ni mong ipasabot. Manang, dali lagi. Kitang magsulti. Ayaw ko guniti. Siya ang nagdahal sa akong anak dinhi sa syudad. Iyang gihaylo og dakong kantidad aron mo trabaho sa laing nasod. Pero hangtod ron, wa na mi masayod kung hain siya. Kung hain na si Rona. Miguel? Usibuot ipasabot sa iyong gisulti. Illegal recruiter ang bana ni mo! Mahimo ba? Lakaw na. Wa ko masayo sa imong mga panulti. Unsay wa! Daghan mi nga mga ginikanan niya nangita sa among mga anak. Dili lang ako. Miguel, unsa ni, ha? Usibuot ipasabot ini. Wilma. Dali na lagi, Ayaw ko guniti! Sakitan ko, ha? Mahal mo ba, Pre Daniel? Buhiis siya. Mag-hayop mo! Hayop mo! Hain ang akong anak! Hain ninyo siya, dada! Mag-hayop mo! Illegal recruiter mo! Si illegal recruiter! Unsa ni, Miguel? Sir, dakpan ninyo sila! Dakpan ninyo! Mga illegal recruiter na sila! Miguel, tinuod ba? Tinuod ba ni Miguel? Wilma, asawa ko. Tinuod ba? Wilma. Iuli ka na ako ang akong anak. Maluhi mo iuli ang akong anak. Tinuod ko, Miguel. Wilma. Ayok ka! Wilma. Dili ko ka mapasaylo. Angay ka mong silutan. Tungod sa ilang gibuhat na matay ang akong bana. Tungod tiwa na niya makita ang akong anak. Namatay siya tungod sa pagkawa sa among bugtong anak nga si Rona nga inyong gihaylo og dakong kantidad aron manarbaho sa laing nasod. Og hangtod ron, wa na mi masayod kun hain na siya. Pero buotan kayo ang Ginoo. Nagkita pa kita ninyo. Mga hayop mo. Bayran nila og kinabuhi ang ilang ibuhat sa kumbana og sa akong anak. Hayop na! Wilma. Nawa si Jessie! Ang atong anak! Nawa! Tungod na sa imong dautang binuhatan! Tungod sa imong kabuang! Wilma. Hindi naman lang ikaw ang ikuha sa Diyos! Tungod kay ikaw ang nakasa! Ikaw ang animal! Hayop! Hayop! Hayop ka! Hayop ka! Pasalo ako! Dili ko ikaw! Pasalo ako! Dili! Natapos ang kinabuhi sa atong anak tungod ni mo. Tungod ni mo! Nga nang atong mga anak ang nahiagom sa karma! Nga nang dili naman lang ikaw ang namatay! Nga naman! Wilma! Wilma, pasalo ako! Diyos ko. Diyos ko, pasalo ako. Pasalo ako sa akong magasa nga nabuhat. Wilma, asawa ko. Pasalo ako. Jessie. Jessie, anak. Anak. Dili unta ikaw ang ikuha. Ang namatay. Ako unta ang agang mamatay tungod sa akong kasalbahis. Sa akong kanautan. Hayop ko! Hayop ko! Jessie, anak ko.
Pasayloan ko, anak. Pasayloan ko. Uy, tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, naninguha ka bas kaluwasan. Sudong nga ang imong Ug dini mga higala natapos ang atong sugilanon. Sugilanon nga naguluhan. Karma. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jojo Aligre Buron. Sa direksyon ni Jennifer Dato Minyusa. Spinner Ariel Mancao. Recording editor Lord Gabiana. Soundman Ricky Garing. Apan sa dili pa kita hingpit manamilit, ania ang mga artista na naghatag og ginabuhi ning maong sugilanon. Sa papel ni Miguel, Ray Arellano, Wilma, Ingrid Miss I Vertudaso, Mama, Priscilla Raganas, Dora May, Jennifer Dato Minyusa, Daniel J. Badayos, o ginabaga ni Jovi Awajes, Ricky Garing, o Kevin Kate Perez. Kining tanan gidalit kanato sa RMN Drama. asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan lumalabay ka lang, naninguha ka bas kaluwasan. Sudong nga ang imong mga buhat, kalipay ba ang imong Aw, sabog kagkikan, sabog kausab, Pauli. Unsay kapuslanan, kung imong maangkon ang tibuok kalibutan, apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Sugbo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandok. Agig pagpamalandong ning Semana Santa, ang RMN Drama mudalit kaninyo ning sugilanon nga sinuwat ni Leo Marabi Manlanat nga naguluhan. Ang panagtag luhat sa imong pahiyong, may tagom sa imong mga mata, ang kasakit sa imong dugan, kasakit nga giantos ni balatian. Wa pa jud ka mauman ya? Kadiyot sa. Ma, biyain na lang ko, uy. Katugon naman ko. Sigurado ka, Aluna? O, ma. Lakaw na lang sa inyong kwarto ni Uncle Shano. Ayaw na lang ko kantahi, ma. Aluna. Di naman ko, baby. Bisa na. Oo naman niya ako naandan nga kantahan ta kapanahon sa tingkatog. Gikan sa gamay ka pang bata. Hangtod karon nga grade 2 ka na. Mag-practice na lang ko nga matog nga di ni mo kantahan, ma.
Kinaan naman si Uncle Shano. Anak. Shano. Uy. Wa man siya din sa mga higdaanan. Shano! Shano! Oh. May lakaw siya. Aw, niya ka di dinis gawas. Anong gibiyaan mo ni mo imong anak? Balik ka dito. Basigwa pa magatog. Kantahe sa dito. Nakatug na, uy. Usa ni sa mga butang nga giingon ko nimo kaniadto. Sawa pa ta kadawata. Naanad ang akong anak nga laylayan sa dili pa siya matuog siya, no? Ay way kaso kung bata pag masusoy mong anak. Otso anyos lala. Pabuyag baya mo. Siya, no? Abi na kung nakasabot ka. Oh, tiwa ba di? Mahilom ka ko diri. Puno pa kumisabot ninyo. Pero hangtod na sa kutob nga, ingon mo ana, ha? Kadolor? Sa ato pa may kinutuban ang imong pagsabot. May tabo ginaon niya. Kundi na nako maantos ang pagsabot sa ng panahon. Tao lang baya ko, Dolor. Dili ko Ginoo. Maong limitado ang atong panabot. Pero, bahala ka. Sige na lang. Madapa man. Gamay na lang ang pasensya siyan. Ako nang ginahinayan sa pagpasabot si Alona. Gusto na imong pag-inom. Tanya, matug na ta. Alona, anak. Ayaw pagdugay, ha? Aron makaangkas ta sa motor ni Uncle Shano nimo. Makasave ta split, eh. Bitaw. Tigapon na ba? Apit ko malit kay nadugay tagikan din sa to. Anton nga, naabtan tas traffic. Di na ko, ma. Mag-ilis na ko. Ako lang sudlay sa imong buhok. Ayaw na lang, ma. Ako na lang. Makamaon naman ko. Kadungog ka? Pasag di nga mo lihok siya iyara. Aron di magsigig salig ni mo. 8 anyos na ko na. Siya, no? Wa na ko kantahin ni Mama. Di ko makatog. Pero sige na lang. Ako na lang anaron nga makatog ko nga way kanta ni Mama. Ay! Gilok ko siya na. Gilok di ay. Ayaw ba? Pagkataong ahom, be. Pagkataong ahom, be. Aligre kayo silang to, ha? Ano na ay? Kinig. Gilok ka, anak. Wa pa man si Mama Tulor, oy. Wa man sab siya mag-ingon kanina nga di siya makakuha na ko. Maayo pag mikuyog man ako sa akong mga classmates nga silingan na muta. Yan hiyara mo mo eh. Angkol, nialagi ka. Ako lagi pare ni Mama ni mo Dolor kay tuwa man siya ron sa ospital. Yataking imong lulo. Hala, si Lolo. Muadto taon niya, Angkol, ha? Oo, pero muadto na ta syudad kay may papalit si Mama ni mos butika. Tara. Pabilin ka din is motor, ha? Kay aris ako sa butika. O, Angkol. Madayang motor, ha? Sumuka din uy. Dagan kay sakyanan. Daghan sabog mga tao. Karon pa ko kaanhi og syudad. Kutuma na, oy. Mayong tagti magtukay si Angkol.
ako na lang siyang paabuton. Da, pantuson dengan bata ka. Di ba kung gigutom ka na? Baya, nagsigig lingi-lingi, nagsig panlantaw. Ako tingali pangita na. Klaro kayong gigutom na. Tugaya ni Uncle, oy. Gutom na kay ko. Ay, napamanday ko'y 5 pesos. Maayo kay naibigiri sa unahan. Ako ni ipalit og pan. Daan pa ko. Wa na makaantos ka gutom ay. Tuwa pa yung usbikiri. Ha, magdali ko. Sibat ko din eh. Biyaan tikang bata ka. Arang-arang, nawa na akong kagutom nga nakakaon ko pan. Hala, asa namang motor ni Uncle Shano? Hala, wala lagi din eh. Noy, nakakita mo og black nga motor, Noy, din eh. Giparking. Tuwa na. Nagdali man gani. Suman imo tong papa? Ngano bang gibiyaan ka man? Lain na ni Uncle Shano, oy. Iya kong gibiyaan. Asa man ko paingon ini? Asa man? Itay. Nadugay lagi mo. Kuha na ning tambal nga. Imong ipapalit. Kumusta naman si Papa? Ay, mild stroke raman di ay kaluoy sa Ginoo. Og papahuwayon lang una siya sa doktor. Ugma, pwede na mo discharge. Hay na bata. Kalma lang ha. Kaya mo na hinungdan nga nadugay ko. Kay nabaw ko pangita niya. Nawa si Alona? Paminawaw na ko. Usa na itabo sa akong anak? Ay paminaw lagi una. Ako siyang gibilin sa motor kay nagpalit kong tambal nga imong gisugo na ko. Pagbalik na ko, wala naman siya. Ginoo ko. Dili mo gibilin sa Alona kaya ako pangitao ng ako anak. Unsay na itabo? Oy, nagkamata na si Papa. Manong naghila ka, doktor? Nawa ko no si Alona pa. Unsa? Ang akong apo. Biyaan ka una na ko pa. Ako pangitao ng akong anak. Anak, imong birthday karon. Ika-32 na nimong birthday sa sunod semana. Alona, anak. Unsa na kahit sura nimo karon. Kining gisud-ong kong litrato nimo. 8 anyos ka pa ini. Kung asa man ka karon, patay ka man o buhi. Niya ka pa sa akong kasing-kasing. Huway makalangkat sa akong pagmahal nimo, anak. Alona. Oh, ngunit kinasaba ng litrato ni Alona. Musamot nga dili ka magkalimot niya. Ilom, ikaw ang nakaingon nga nung nawa ang akong anak. Gituyo ko ba? Ing nang nagikalipay nimong nawa ang akong anak,
aron wa ka na'y kaagaw sa akong pagmahal. Pero nasayop ka siya, no? Bisan mag-unsa pa ang kalibutan, way makalangkat diri sa akong kasing-kasing sa pagmahal ko sa akong anak. Kataas nas panahon nga nanlabay. Wa dagyod puli og isgot niya. Halos adlawng tanan. Ingon ko ana nga pagkainahan. Hangtod sa akong kamatayon, magpabilin din sa akong kasing-kasing ang pagmahal ko ni Alona. Tungod ana, nasakit ka na. Tungod nimo. Kay kun wa ka pa maabot sa among kinabuhi ni Alona, wa unta may magkalagyo. Kakapoy bayang paminaw. Kapila na nimo gisulti. Uy, naiaw tong mihunong. Sugata ko, Siano! Uy, si Papa. Nag-shopping ka pa? Ang naamiga na konduktora nga maluluyon siya nag-shopping. Sa imong tambal, Dolor. O, kung anday nang umusta to siya nimo. Nagpasalamat ka niya pa. Uy! Sabi mo, nalipay siya nga mibali ko. Ay, nauwaw ko, oy, kay miamin ako. Uy, tagsaon da? Oo, tagsaon tinuod. Sa una na mong kita niya itong na-admit ni si Dolor. Siya ang mitabang hasta nasbayranan sa ospital. Ug ang maintenance nga mga tambal ni mo, anak. Iyag yung gitultol in taon, iyang gihatag. Siya yung nagtultol ini nga makuha na ko kada buwan. Makikita unya ko niya pa. Kaya ako siyang pasalamatan. Kay dili lang ang akong tambal ang iyang gisuplay nato. Hasta na ang atong pagkaon. Oh, oy, may balita di ay ko ninyo. Birthday ni doktora karong Sabado. Imbitado kita. Unsa pa? Pareha silang birthday ni Alona. Oo, Dolor. Ug ato ng pangandaman kay imbitado ko ta. Ug iya ta ipakuha din sa iyang driver. Katubang nga mihatod na ako kaganina. Ewa ko niya pataksi ha, kay aron ko nga makatultol din ang iyang driver. Tambungan yun na nato pa. Siya no, lingkod sa dire. Sige magkagbarog-barog diha, oy. Ay, siya baya, uy, kontrabida kayo. Yaninaw lang ganin akong palibot, ha? Ay, grabe ka nindot sa preparasyon. Ay, Dato God. Og niya, gilainan ta katong lamisa. Og niya pa'y waiter nga mag-serve na to, silbihan ta. Ladies and gentlemen, the birthday celebrant, Doktora Alona Diaz. Parehasan silang pangahan ni Alona. Gigagon. Hasta birthday. Ay, naunsa ba ka mo? Naamang yun na ingon ana, magkaparehas ang natawan o ang pangan. Pero, karon pa kumibaw nga. Alona ba di ay ang iyang pangan? Papa, hilong una pa. Kay misaka na siya sa entablado. Wapa ha, uy. Urdaga lang gihapon. Mayong gabi kaniyong tanan. Akong ito na lang akong pasalamat. Kaniyong tanan nga, migahin gyud sa inyong panahon sa pagtambong ning mabulukon kong birthday party. Ever since, tungod kay niya ang pinalangga o kami nga awan kong inahan. Ingon man apuhan o ang akong stepfather. Ako silang ipailaila ninyo. Palihog sa lights, i-focus ang lamisa. O, dinhi sa atong lamisa. Tita! Manaog ko. Kay muduol ko nila. Diyos ko. Tinuod ni.
ang akong anak. Dili siya si Alona. Ginoo, ang akong apo, si Doktora. Mama Dolor. Anak, ikaw ni. Ako di ma. Si Alona. Apo, ikaw di ay. Dok, Mao ni akong Mama Dolor. Kini ang akong stepfather. Si Uncle Shano. Huwag akong lolo. Si Lolo Fausto. Diyos ko, salamat. Daghan kayong salamat. Habi ko bang mamatay na lang ko, nga dili na makakita sa akong anak. Sobra ang kamingaw kagiantos ko, ma. Karon, niabot na gid ang higayon nga lugay ko nagipaabot. Pastilan, kinsa ba'y magtuo nga ang nakaila kong buutan nga doktora. Ako ba diyang apo? Pastilan. Maudi ay nga giabagan ni mo ang tanan. Kay ikaw man di ay kining akong anak. Uncle, nga numiluhod ka. Ano na? Day, pasaylo ako. Barog, Uncle. Dugay tanak ang gipasaylo. Kay tungod sa imong pagbiyan ako, nasagop ko og tikuwang nga daga nga bilyonarya. Iyang gipadahan ako ang iyang apelyidong Diaz. Pero waos pa ang akong pangalan nga Alona. Patay na siya. Og ako'y gipinlan sa tanan niyang property o kwarta. I-share ko kini ninyo. O gikan karon, magiusa kita sa pagpuyo sa karuhay. Apo ko. Di na kita magkalagyo, ma. Lo, Uncle. Og ma, mahimo bang imo kong kantahan? Luha sa imong pahiyong, may tagom sa imong mga mata, ang kasakit sa imong dughan, kasakit nga giantos ning balatian. Og dinhi mga higala, nahug ang tabil ning atong sugilanon, nga gipahauntan ining pagsaulog ta sa Semana Santa. Sugilanon nga sinuwat ni Leo Marabi Manlanat, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Vertudaso. Musika, Randy Tayat. Mga tunog kasikas, Ben Haima. Recording editor, Lloyd Gabiana. Og aniya ang naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon karon. Sa papel ni Alona, Princess Nacurla. Dolor, Cecil Cabrera. Siano, Oji Rakasa. Sa papel ni Papa o Lolo, John Puhanis. Ang maong sugilanon, dalit ka nato sa RMN Drama. Ikaw ang akong tanan. Agig pamalandong ingon man paghandom ang ining Semana Santa. Niya no sab kining linain nga mga sugilanon.
nga gisuwat ninyong lagad Francis Iliaga Espanes, sugilanon nga naguluhan. Ikaw na lay akong tatay. Nanani mo ang mga butang. Oh, thank you, John. Worth million ka na. Yes, John. Ang pingin na. O, ayuhas pagda. Tungod kay makadugang na sa imong panudlanan. Yes, John. Makasali ka. Good. Tere, tanawa kinsa mi abot. Oh, ang bigatin mong BL. Si Jojo. Naanay. Diin ka siya gikan ay. Yes, ako'y bahala. Sigurado ka, Jo. O, lagi. Kanusaw ako ng hambog ba? Ha? Mag-island hopping ka? Yes, Tere. Okay ka? Inya, kinsa ba itong kuyog? Si June, ang BF ni Jennifer. Oh, really? Nagsabot mo? Of course. Oh, okay kayo. Sige, kanus Ugma. Ugma? Dahil sa akong ugma. Oh. Dili lang tingali ko makakuyog anak Jo, oy. Ha? Kaya nga naman. May lakaw ko. O, come on. Asa man ka? Importante lang. Mauli ko sa probinsya. Oh. Muduaw ko sa lubong sa akong tatay. Ang mao ba? Kanusa ka makahigayon, ha? Mauli ko ini ka Sunday na. So, karon Thursday, Hubi Santo man ron. Mauli ko Easter Sunday na. Oh, wow ha, ninduta ko di mo. Ato di kag probinsya? Ikaw, Jo? Well, busy ko ana sa negosyo. Uy, ikaw ba ay palapi, uy. Holy Week ka ron. Kusog noon ang negosyo. Kay mamakasyon mong mga tao. Mag-outing man. Mao ba? Yes, Tere. Dili di ka muduaw sa imong parents. Ay, wala na akong parents eh. Patay na sila. Mao ba? Kung maano, sa Sunday na lang. Easter Sunday. Okay mo? No, kapoy patingali ko anak gikan sa biyahe, uy. Unya, kalus amang yun ay, uy. Next week na lang tingali. Okay. Sige. Next week. No problem. Okay, problema na. Tere, kuyog ko. Ha? Mukuyo ka ni Tere, Jen? Kana, kung dadon ko niya. Oh. Okay, sige. Kuyog na ko. Hala, kanindot. Kung magdakas mo sa kinan? Oo, uy. Sige, kuyog ko ha. Ay, kining, Jen. Paibaw ato si June, oy, kay basi masuko to nga. Di ka mananghid nga. Mananghid, uy. Siyempre, uy, kasimpor ang pagpananghid, Okay, mas maayo. Tere, dawatan niyo. Sobre? Yes, bauna na sa imong pagato sa probinsya. Kwarta? Ay, ayun na, Jo. May kwarta ko. O, salamat na lang kaayo. Ha? Balibaran nini mo? 50,000 eh. Diyan na lang na. Oh. Usbo na ako. Salamat, Jud kaayo. Batian ni mo, uy. Huwag ni mo balibari ba? Para makahappy-happy ta nga to sa inyong probinsya. Jen, makahappy-happy ta bisag wa ang iyang kwarta. Tire, uy. Dili kinahanglan nga mudawa ta og kwarta. Nga iyang hinatag. Dili pa ko niya asawa, no? Tingalig mabuy-buyan pa noon ta. Kanang dagan lagi na kwartas Jojo, no? Kusog tingali ang iyang negosyo. Ang sa dayang negosyo? Wa sa ko mapakisosi ni Ana, Jen. Ay, tuod ba? Ug ba Biyernes Santo, ang sayo tagikan. 5 o'clock in the morning. Matuta sa lubong sa akong tatay. Okay, sige. Kay mangandam kong daan. Na mo diri sa among lungsod ay. Di ay. Wala ka nindot. Limpyo, no? Dali na. Mga naog na ta. Tere.
Kanus din ni namatay ang imong parents? Last year, Jen. Namatay tungod sa COVID. Oh, my God. Dili lalim ang akong gibati ni atong higayon na eh. Tungod kay nagsunod man sila sa nanay tatay. Oh God. Ibaw ka. Mahal ko kayong ako nanay tatay. Pero unsaon ko man. Gikuha naman sila ni Lord. Teresa. Asa man ta? Human naman ta sa sementeryo? Ato ta sa Kaimpyang. Ha? Kaimpyang? Mao na isuki na mong kananan din he. Ug naa diha ang lami ang manok Bisaya nga inasal. Oh, mao ba? Busugan ako eh. Tapos, asa naman ta? Muadto ta sa simbahan. Magpamisa ko. Ah, okay. Pero mag-ilis ko. Ha? Ano mag-ilis man ka? Hey! Ano na, oy? Ang saday magisulob. Gision. Unya nagwig ka. Muram kag pakililimos, ana. Oy, tere! Sagdi lang, good, Jen. Basta kitanawa lang. Makita mo ra kung unsay akong buhaton ron. Ha? Ikaw mo'y camera woman karon ha? Nga naman! Basta lang. Okay, sige na. Adto na ta. Mihon lang man ta. Gamita ang kamera. Manaog ko ha. Ikaw ang mag-video. Mag-unsa day ka, uy. Basta lang. Gamita ang kamera. Muduol ko anang tigwangan na ninda sa daplin sa dahan. Nga nalandungan sa kahoy nga magtalisay. Anya ang sa'yo pa mong buhaton. Hello, Tay. Uy, unsay ato, Inday. Tay, pwede nga tapangan ko nimo. Oo, sa maya ko ikatapang. Naninda na pagkataon kong siyumay. Tay, gigutom magugod tayo niya. Wa ko'y kwarta. Aw, maubahan, sagdi lang gawa kay kwarta. Pagkanunta ka. Ang importante nga, dili ka mapas mo. Dali, iwaan ti kag puso, ha? Mukhaon ba kag sumay, Inday? Mukhaon man, Tay. Dali. Yan, sumay. Waan ti kag puso. Saman, tulo lang ka buok. Oh, salamat kaayo, Tay, ha? O ni ay silupin mo gamita, isulob sa imong kamot. Okay. Ay sulob. Sige na, kaon na. O niya, di asad ko'y ice water. Kung mauna, Tay, makuhaan ang imong ginansya, Tay. Kadili mo niya kung makapayad ni mo. Sagdi lang, Inday. Di man po ni Permi. Para ka na ko, Inday, malipay na lang ko, nga makatabang ko, bisag ingon ng ani. Ang paagi sa kong pagtabang sa kong isikatao. Kinsa nga ni mo, Tay? Panyong, Day. Ako pangan. Panyong na kurda. Asa man ang imong asawa, Tay? Ako na lang usa taon kay wala man na nga akong asawa. Uy, unsa may iyong namatyan? Atake sa kasing-kasing tungod sa kaguol. Nga naman? Ay tungod sa among anak nga wala lagi muli. Nalimot na lang kanamo. Uy, may anak day ka, Tay? Oo, may anak kami taon. Professional ba yan ng among anak? Nakahuman sa eskwela. Pero nalimot, malang siya namo. Nakahuman sa eskwela, pinaagila nining among pagpaninda tawag sumay. Puso, ice water, o bisag unsa na lang. Pero nalimot, malang siya namo. Tungod sa kaguol sa kong asawa, namatay ang tao. Mao ba, Tay? Kinsa may pangas imong anak, Tay? Osilito.
Pero bisag nalimot na siya namo, ako maghandom kaya gyapon ko kaniya, Inday. Tay, ikaw naghandom sa imong anak. Ibaw ka tayo ako sa tay. Naghandom sa ko sa kong nanay ug tatay. Mao ba? Wa na di ay kay ginikanan. Nangamatay na sa sila, tay. Uy, kaluoy po di ay nimo, Inday. Ikaw nalay akong tatay. Oh, sugot rapon ko. Unya, masugot ka nga. Mutipo na lang ko ni mo og puyo. Uy, makagwanta ka taon sa pag-ipo dito ko na kong puyo, nga akong ipuyan. Gibungbungan malang taon tong karton, niyang atop, lona, gisiun, unya og mag-uwan, musalisi pa. Unya ang sahog, kawayan lang. Tay. Ibaw ka, sultian ta katong among anak na si Joselito, Inday. Pinangga kayo to na amo. Kung mauli ito, ang iyang sudan humba gina. Amo ginamos lang taon. Ang imnon soup drink, ang amo tubig. Tay. Pero ambot o gano, nalimot naman lang siya namo. Ikaw na lang ko sa paghandom sa akong anak nga si Joselito. O kinsay pangani mo, Inday? Ako si Teresa, tay. Oh, nanala. Imo kong ingnon nga ako lang imong tatay, ay ikaw na lang say akong anak. Tay Panyong. Nagsigil ang tag-istorya. Uy, iwasog kaon, eh. Unya, unsa man, asa man kamuli. Dito sa Pikas Lungsod, tay. Oo, nakaliw tadi ay sinsiyo. Di ay 30 pesos imo ni para ipliti. Hmm? Tay, kabuutan nimo. Makuha na sa imong kita sa pagpanindaan na. Ay, sagdi lang ko. Ako naman lang sang usa. Importante nga makakaon ko kato sa usa ka adlaw, may na lang mabuhi ako. Ang mahinungdanon nga nakatabang ko nimo, nalipay ra ba ko nga nagtatay kasab na ako. Tay. Ni atay, dawatan ni. Oo, sobre. Unsa man eh? Imo na ka na, tay. Ha? May suod na nga kwarta. 30,000 pesos. Ha? Ang akong 30 pesos, imong suklian og 30,000 pesos, gitagaan man ko nimo niini nga ano? Ako ka nang ganti sa imong kabuutan, tay. Pero nganong gikalimtan ka man sa imong anak? Ambot o ano, Inday? Pero bisag nalimot siya kanako, ako maghandom ang gihapon kaniya. O gabi ni mo, matag-ablin ako sa kumpitaka nga gubaon. Makita ko man ang iyang hulagway. Asa iyang hulagway, tay? Kadiyot, Bakit ha? ako? Gwapo, kaya nga akong anak. Ay, Bikuno, bakit ako? Mauni yung picture. Ay, ba? Oh, nagsulob og tuga. No, mauni. Mauni ang Kinuo ko. pinangga kong anak. Si Jojo kini. Maon na lang niyang bugtong na kong anumanan sa kong asawa. Nangahap mo, gwapong anak. Mubalik siya kanimo, tay. Oo. Mubalik siya. Imposible na tingali. Kasi nalimutan siya tungkol kay busy tingali. Kung mo balik, kanindot ka ha, nga akong bation nga makita ko pa siya. Samtang ako may kinabuhi pa. Mubalik siya kanimo, tay. Tabangan ko ikaw. Sa buanga pa yaan, uy.
Kaluoy pa niya, uy. Buutan ko ayon sa... Jen. Og ang sakit. Kayang iyang anak kaya gipangita. Naginganlan og Joselito. Maun si Jojo nga akong boyfriend. Kahot sa kondughan nga naminaw, ani. Uy. Naminaw ninyo. Ipakaon pa ko niya nga libre. Unya, tagaan pa ko niya 30 pesos para plite ko, no? Lagi. O katag niyang giingon nga kung na ang iyang anak. Ang iyang ipasudan, humba. Ang ilang ginamos. Ang inom sa ilang anak, soft drinks. Ang ilang tubig. Nahimo pang professional ang ilang anak, tere. Jen, ingon sa nahugno ko. Ginasuta na ako kasi Jojo maumadi ang anak. Ganong miingon man si Jojo nga patay ng iyang mga ginikanan. Sukmatan ko siya, Jen. Bito, Teresa. Ngano ka, sa? Nga naman, Jo. Ngano? O sa mahinungdan nga gikalimtan mo sila. Pero ibaw ka bisag nalimot ka na nila. Pero gihandom ka sa imong tatay Panyong. Teresa, kining. Ako i-play, ha? Pero nga nung gikalimtan ka man sa imong anak, tay. Ang butog nga, no, hindi. Pero isang nalimot siya na ako. Maghandom ako diyo. Patag-abli na ko sa kumbaon na kong pitaka. Makita ko man ang iyang ko eh. Mabalik siya kanimo, tay. Kaha? Magkanindot kaha kung nakita ko pa siya sanda nga kung may kinabuhi pa. Igo na, Tere. Igo na. Yan naman, Jo. Ako, nangandoy ko sa akong tatay. Ako na lang ganit siyang gihangyo. Nga siya nalay akong tatay. Tere, ubani ko, mi. Uyogi ko. Nara siya. Tay? Tay? Ni anak akong gisaad nimo. Ang imong anak nga gwapo. Nga si Joselito. Dong? Ikaw ni Dong? Tay, ikaw ni. Kami nga, kuno bayan ni mo, Dong? Uwa, nabayas nanay ni mo, Dong. Namatay to. Tay, handom ni mo. Tay, pasaylo ako. Pasaylo ako, tay. Ayaw pa ngayon pasaylo, oy. Uwa, yun ko magdahom ang maabot ka karong adlaw, Dong. Makaandam pagkukumba para di mo. Sagdi lang. Magdali kong palit og humba sa ilang tuna aron makakaon kag lami. Og mangaon ka mo, uban kang Inday Teresa. Tay Panyong. Day Teresa, salamat kay nimo, day. Nga, natuman ang imong gingon nga balik ka na ako ang akong anak. Kung buhi pala kunta ang imong nanay, Dong, malipay siya na may nainundong ka sa pagpauli, sa pagduaw na mo. Busy lang yung kay ko sa akong trabaho, tay. Uy, mao ba? Uy, basig madaot lang imong trabaho tungkol sa imong pagpauli dali.
imo nang nindot nga sakyanan dong? Iya na, tay Panyong. Uy, kanindot. May uminto ka na dayog maayos imong trabaho dong kay may sakyanan ka naman. Kung sa man naminyo ka na? Wa pa tay. Uy, pagminyo na, uy. Basin makaabot pa ko sa maabot akong abo. Ug kung makaanak na ka dong, anak mo masuta. Ang bation sa kama. Ang bation sa kainan. Anak ni mo masuta. Kung sa kapililo na mo sa kanak. Kung mahimo ka na niyang amahan dong, way luna ang kalimot sa imong dughan para sa imong anak. Hinungdan nga ako, naningkamot pag-ayo. Isipon sa kamahan, nga ikahatag ko ang karuhay. Bisan pa sa akong pagkamang sa kalisod. Pero gyam-aman ako ang among kaugalingon ni nanay mo. Trabaho para sa pinangga na mong anak nga mao ikaw. Pero tungod sa inyong pangandoy sa kinabuhi, na dili ka mo maparihas na mo nga gikumalan ang amo mga tilong magkamo tungod sa mabugat na trabaho, nagkamulingit ang sinina, nagkadusingot, milangyaw ka mo, nagaangkon sa ruhay nga kinabuhi, bisan sa kasakit sa kamingaw, pero sa kanunay, among giampo bayang nanay ni mo nga maabotong tangi kayon nga magkita pa kita. Samtang ako, samtang kami may kinabuhi pa, pero nagunaman si nanay ni mo. Salamat sa puutan nga tisa, inday. Nga mao ang nagdakan ni mo balik sa pagduaw dari ka ako dong. Gikan ka tay. Mag-uba na kita. Dadun ko ikaw tay. Di na ka maninda diri daplins daan. Mao ba? Sa ato papasakyon mo kunimo ng manindot mong sakyanan. Uy, mamanimaho ng singot dong. Unya manimaho sa nang baho sa adlaw. Huwag gini kaso tay. Aircon rabaghan ang imong sakyanan. Huwag ni kaso tay. Pasakyon dagi ka. Managkailat ay mo ni Inday Teresa nga usa kabuutan nga pagkababay. Nga nagahuwagid malimot siyang tatay. Kung magminyo ka dong, pangita ang babae nga sama o kinaiyan ni Inday Teresa. Tay Panyong. Tay, siya man ang akong hinigugma tay. Ug siya ang nakapabukas akong mga mata. Nga naa ka pa nga akong tatay. Pasaylo ako tay. Nasilawan lang ko sa kaharuay nga akong naangkon karon. Oh, okay na ko dong. Karon nga nakita na kita. Kung kuhaon man si Ginoo ang akong kinabuhi, okay na ko. Pero makita na kaming nanay ni mo. O malipay ito siya nga sultihan ako. Nga niduaw ka na ako. Di kakita ko na kwapo na akong anak. Oh, tay. Salamat ka. Jo! Oh! Uy! Oy, nganong gitiunan ni mong armas sa nga akong anak? Sungayan na mong anak! Kung sungayan siya para kaninyo, anghel siya kanako, tungod kay ako siyang anak. Ha? Drug-load ang imong anak! Ug angay siyang mamatay! Ayaw! Jojo! Anak! Jojo! Anak! Jojo! Anak! Tay! Iakas ang daghang dugo sa imong saman. Sapungan ko ang imong mga saman. Ano dili mo agas ang daghang dugo? Tay! Masaylo ako, tay! Masaylo ako! Anak! Jojo! Jo! Ako na lang ang tanong. Ako na lang unta. Ginawa nung bali-bali ang kamatayon nung. Wala siya, tay! Patay na si Jojo! Di na natapos ang laing sugilanon nga naguluhan.
ikaw na lang ang akong tatay. Sugilanon nga sinawatog ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espanes. Musical scoring, Randy Nakuda Tayad. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nakuda. Ug inapilaning musulod. Sa papili tune, John Pujanes, Chucho Alicribron, Jennifer Tato Minyusa, Terry Terol Soria, Tatay, Sus Franco Espares. Inabagan nila ni Ray Arellano. Kining tanan, dalit karato sa RMN Drama. Ug to mga ka-listeners, ang ato ang Lintin Drama, no? So mao to itong Lintin Drama nga i-upload diri nga channel kay sa ako nang gikaingon dito sa ako ang karaang channel nga RMN Drama Listener. Inyong mapaminaw ang mga niaging mga tuig, no, nga mga Lintin Drama. Kay daghan namin ni request ani si Sir Cesar Kabaong, nakalimot ko, mauna siya nag-request nga ibalik kuno ang mga Lintin Drama, no? Sa una ron siya nag-request. Ug diha pag ito isa babae, yung request siya nga i-upload admin ang mga Lintin Drama kay ganahan kay kumaminaw, makapamalandong ta. So mauna ni ang katumanan sa inyong request, no, nga dugay na gyud ning gi-request ninyo, mga niagi pang tuig, no. So karon na gyud ako ni matuman mga ka-listeners. Og morto, thank you so much for watching. Og shout out ni Ma'am Cecil Rubino. Salamat kayo Ma'am Cecil Rubino sa imong gihatag nga suporta, no, nga pangpadugang og mga pangpalod, no. Salamat kayo Ma'am Cecil Rubino. Kay ma-inspire na niya akong load karong kuan. Kung wa ko masayop mga April 7 man siguro, April 6 ba, no. So ma-inspire naman no. So maka-upload po tag Lintin Drama, no, og uban pang mga drama. Samtang wa pa ma-expire. Salamat kayo Ma'am Cecil Rubino. Amping ka kanunay ma'am og panalanginan ka sa Ginoo ma'am, no. Ug sa mga nitabang sa akong channel, no, sila Ma'am Life Journey, Ma'am Disole, Ma'am Bill, si Kit P. Garcia, si Isim, si Ma'am Grace Blanca Flor, ug katong mga dili magpa-mention, si Angie Divina Gracia, si Super Pop Girls, ug kaniyong tanan mga ka-listeners, di na lang ko magpalabig shout out, no, kay gabi na ja mingaw na diri ako na usa. Mga to mga ka-listeners, thank you so much for watching, ug God bless atong tanan.